Basig nangila na ka. Nawa lagi dire o nakita na ko dire saka dire o. Dire. Basig na. Isa ka lagi dire. Mantig dito nimo pula. Uy, Kita daw siya bitan suka na. Lumian sa kong damgo eh. Unya na yung dambo ko kita daw ko na siya bitin. ay bitin dito ba? Asa dapit? Dito. Luhurit. Lagi. Sure. Bot-bot naman. Ang lagi dito. Unsa ka nako? Na ano nga man mo? Patya. Nan bon, imo to patay sa kuha nga. Paakon ba ko ato? Sure. Lagi. Naso na ton. Nya saan to nimo? Madlog di mo bitin. Kasi di madlo ka nagipakan ka na. Puniton ra mangi ko na akong daan. Ini yang tinambong Puniton. nga. Nakaraan naman tao Ay, niya eh. dapat yun. Dito na kapatin ako Ayaw to. mo dakpon. Oh, ako na dakpon. Tara. Atong bang balik dito kay. Sa bahala unya bitin paakan pa lang ta. Gerak-gerak na po ning mga tawar eh. Bitin daw yung puniton. So, nambog sa mga tawar eh. Nga paakan gito na. Bahala gitu sila. Ako matukop nindot ta kay to akong damgo. Allah. Matay may pag ako to sundon. Pantay. Nasakto. Kay murag bitin ang guma ba? Mandapit. Uy, tak kini. Tara. Dito. Dire. Dire, saka dire. Nasa ba ron? Ambitin, dire to. Asa man ron? Duha ni. Ani kay maging bitin ako. Matay. Kaning mga buang kani yung isog-isog na ron. Maanlok man jud ni ron. Kay usa ka dupa. Asa man? Na. Nya. Basig madlo ka. Basig ila dito ni mo. Dili lagi. Dili lagi. O dire on saka. Nya imong handakpon. Nadakpo na ako. Basig nangila na ka. Nawa lagi dire o nakita na ko dire saka dire o. Dire. Basig na. Isa ka lagi dire. Mantig dito nimo pula. Atay ko isog pa.